Gipasakaan ang kasong pagpanulis ang tulo sa siyam ka mga nanulis sa duha ka mga tindahan ug alahas diha sa Barangay Ermita, dakbayan sa Sugbo. Apil ang usa ka pulis nga nakabase dito sa kaulohan. Sayra natong detalye nining report. Rabi lang inban ang kasong gisangat sa Cebu City Police Office ngadto sa piskalya batok sa mga nalambigit sa krimen. Kini base usab sa mga ebidensya nga nakuha sa mga otoridad ug testimonya sa dili moubos 8 ka mga testigo nga gipresentar nila sa prosecutor's office. Apil sa Gipasakaan og kaso ang driver sa gray SUV nga gigamit nga getaway vehicle sa pagpanulis nga nadakpan usab sa mga sakop sa Special Investigation Task Group. Lakip ang usa ka nailhan nga gab kinsa gilambigit sa krimen ug ang usa ka pulis nga nakabase sa kaulohan ug gitumbok nga tag-iya sa getaway vehicle. Wa pa i-apil sa pagkiha ang nadakpan nga giingong krimen tungod kay gihanay pas kapulisan ang mga nakuhang ebidensya batok nini. Ginuso ang kaso sa kapulisan sa Carbon ubos sa pagpangulo ni Cebu City Police Office Director Antonieto Cañete ug Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Momentarily, we filed 3, no? Kasi all others have already been identified, pero it is dependent upon the result of the CCTV from the RACO after examining it. So I want this to be resolved right away so that we can also move to other matters and other problems of the city of Cebu. Gipadayag ni Garcia nga natagbaw siya sa gipakitang labok sa kapulisan, ilabi na sa liderato ni Colonel Cañete nga dakog kahigayunan nga himuong permanenteng hipis kapulisan sa dakbayan. Nagpaabot pa hinuon siya sa listahan gikan sa Philippine National Police sa mga pilianan nga mamahimong CCPO Director. The swift investigation and its filing is really highly commendable and it will send out with a message, no, sa atong mga criminal elements in Cebu nga do not mess with the city of Cebu because here we are very serious when it comes to fighting criminality. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.